kay naami diri sa balay nila Kuya Jimuel. Kusog na magyapon na. Madungog na magyapon na. So na si Charles diri na sila Auntie Joy og sila Uncle Bebot sa likod. Pero sila Benro gud yung iPad. Gunaan lagi sa bahay. nami gamitan karon nga drone which is kay Sir Hope. So karon kay asa ta padulong? Gmall. Padulong mi sa Gmall Tagum. Ako ray sa taga Davao diri por sa mga kauban kay mga taga Tagum. Uy, taga Davao man, me. Charles. Taga Davao man me. Davao. Ako del Norte. Si Kuya Jimuel ug si Kuya Hope. Pero kayang mga kauban guys kay kanang namoblema sila sa pagkaon, namoblema sila sa gasolina, pero dali lang kay nila ang kunon nga o sige ako nani. Lahi ra jud ang feeling basta kauban nimo kay mga nay kwarta. Mo na diri ang flyover nga gipatukod karon diri sa Tagum. Wala pa nahuman. Nami diri sa Gmall Tagum for one thing. Nag-flip para niya. So karon kay nami diri karon sa Wala nagpakita ko Gmall Tagum. Ginaulat na mo ang uyab ni Kuya Jimuel. pero wala nagpakita. Pero wala pa nagpakita. Wala pa or Wala dili pa. na siya magkita. Or ambot lang og magkita. So giuban na mo diri si Charles. Nagpalit siya og 64 gig niya nga SD card para sa iyahang camera. Kay wala na pud siya SD card. So giuban na mo siya. Let's go. Unyang ano gipakita tanong. Ambot ni sir. Karon kay nagaano mi, mamalit mi og mga pagkaon. No. What? Duwa na? Duwa na. Isa na lang. Libre tanan ni Kuya Hope bay so surti jud kay mi nga mga wali trabaho. Surti kayo. Bayad nimo tanan? Dili magamot na lang ta. Ako ra lagi. Amutan na ta. Mamalik na may. Asa ta next? Botanical Park. Mo to mi sa Botanical Park diri sa Tagum. Ilaha kong suroyon. So, Botanical F Park. kinsa tong next doon? Si Haren. Haren or si I-pick up na mo si Haren or si Yani. Ako lang jud isa ang taga Davao diri ang vlogger. Since ano mong good since dugay na pud jud nila gusto nga mugadto daw ko diri so. Artista! So, kani karon mo adto lang pud ko diri kay sila Kuya Hope, sila Kuya Jimuel, sila kani si Charles. Tigadto pud sila sa Davao pero nalanggi times nga dili magka salubong so muna. So guys, karon kay ang mas nakapa-exciting aning amo ang trip is kani Bawal din na. ay distract. Huwag ka na. Phantom 3 nga DJI nga kuan drone. Padulong namin, nami diri yan. So kung nakakita na mo sa akong vlogs dati, nakita na ninyo ni siya. Kato bitong time nga nagkasakit si Ralph. Ito na disgrasya siya. Okay na siya ba yan? Okay na siya eh. Sa Tibong Pilipinas. Siya kasi mo kamera.
Asal mo mas PSG na ko. Saan mo ni? Ano papugos mo kay ka ha? Mori si Haren. Kami na Diri pod nga tagatagong pod nga vlogger. So dapat i-welcome ko ni mo dali. Welcome ko diri sa Tagum. Welcome sa Tagum nga kung saan ang mga kuan rin mga driver dire kay padungag 5. Dapat pa ano oh. Pay pa na ba? Padungan. Ay narabis traffic light tidudong 120 ang kuan, 2 minutes ang stop niya, 20 seconds ang go. Abi nagsinggo dong. Oh, kalog lang di sila kasabot og Karon kay ginahulat pa na mo si Haren. Human sila diri og kaon kay mga tumis sa asa tani? Botanical. Magkuhan sa ta Jollibee drive-thru. Magja. Shameless plug. Subscribe mo sa iyahang channel, Tiger Jam. Will be linked down below in the description box. Ito sa me. So karon pala ka na me. Nana si Haren dre kauban na mo. Kinsa tong next i-pick up? Yani daw, yani. Yani. So tara, let's go. So mao jud niya siya ang pinaka first time nga nag-uban-uban me like in a car. Asa ta nga Jollibee mag-drive-thru naman. Kane? Kay, pwede naman. So saan drive-thru sa Pwede naman sa dara para makagawa sa drive-thru. Tara na yun. Tanawa ko daw. Drive-thru. Diyos na babay. Hey, let's go. Since libre man dyan siya ni Sir Hope. So, mga tata, 1, 2, 3, go! Thank you! Thank you! Ang mabait ninyo! Thank you! Happy New Year! Yes, sir! Ponde ka din yung palupad. So diri day sa botanical garden, nakadto na ko diri kauban akong pamilya, sila mama, papa, ate ug lola. Pero karon sila akong kauban. Maglaglaag me. And dili lang laag-laag mo ang purpose diri kay maghimo pud mi og like inspirational nga video. So gamito na mo ang Phantom 3 ni Sir Hope. So dara. Kadto sa una, diri mi nangadto. Dira ara ko natulog kay lain akong gipaminaw at karon na mi diri sa Botanical Park and timing kayo kay naay nag-shoot og prenup. Wala sila, ginashootan sila gikan adtong kuan DJI Spark nga drone. So karon Gina-set up na, gina-set up na niya. So gida. Gidaw. First time pa may kakuan og kanang drone gyud. Actual drone nga kami mo gamit. And sorry if topless ko, gipaningot ko so ako asang gibulad. Sige, tanan ako sa katas ya. Oh, mura magmotor. Oh my god. Holy crap. Ana ya. Ano lang? Ana. Tanga siguro gamay. O sige, taas gamay. Ana lang. So kana makita ninyo ang drone ginapalupad na ni ni Sir Hope. So mo ni ang ilahang pasabot diri nga naay tulay sa una pero gibungkag daw. And supposed to be diri magkuha og next nga scene for his project pero wala man. So that's it guys for this video. Thank you so much for watching and also don't forget to subscribe to Sir Hope, Jimwell, Charles and Mr. Red. yeah. Let's go. All of their YouTube channel links will be linked down below on the description box. So if gusto mo magtanaw sila mga videos, they're all amazing. Head silang channel karon. Bye-bye.